sa balinguan, mag-order mo. Kapila ni siya? 380. Kani? 350. Isa. Isa. Okay, ako na. Kani siya, kini. Wala ka nang katong gagmay pa? Kanang kinagamian? Wala, kinira. Kanira gid siya. Kinidayo. Turta. 280. Pila porta. Patong niya. Duha na. Kanina lang duha. Kami kandila kami kuan kataban. Gamay. Aker. Pagod nga ninyo greetings. Oo. Asa lang dito? Kana sila duha pa butangan. Anong plain on paper? Kanang pengko katong ibabaw. Oh. 380 ni. Ubi man ni siya. Flavor. Okay ra. Ini 350. Okay ra? Oo. Ang isa kang amay ko. Laki ba eh? Puro ba kaluha na. Ay, naman. Kuan siya dan kanang inyong kuan na ni Dan, wedding cake pila. Order man ma. Pila man ang pinakaminos. Ha? Pila ang pinakaminos. Wala ko kuan mo kay Tatier mo nakakuan ko sa mo. Kuan pa man sa April 25. Kasi nyo muna lang ang tag 150. Wala naman pa. 1.5 ang order tignan ni mo ang. Diyan mo din siya maigo, diba? Ang from dini na mo guna siya maigo. Ah, sige na lang. Dire na lang. Sige na ibutan. lang? Okay ra. Okay. May amay? Amay. Oh. Amay ra? Amay na ibutan ang. Ang dili pikas to. Nalan niya po niya. Oh. Ako rin mo tang. Ako. Maras. Happy birthday. Happy birthday ako. Pila edad te? F Japon. Kaluham ko na sila. Jangan na sa prank. Oh. Oh, naku. Kila kilo? 280 ra. O ito ra. Bayan niyo. Discount na ni siya. Kana daw be? Ako din si Loloy Lagasay mo kalimut ha. Niya mong karnihan. Bintara na ya. 74 ya, 70 na lang. Inya na 20? Oo. Oo. Dadlaw dito lang ni. Ano yung nakita? Pwede di makanyo. Oo. Pwede sa pagkautang. 417, ma'am. Pila? 417. Ano ko basad? Palipilay mo. Ikanyo ko guys. Karni unod. Ilang kilo sa unod? 400. Ano lang. 370 lang. 80 man lang ita. Pero napay discount ipon na to, anak. 410 kin. Awan si Maya Mia di ay shout out ko niya. Sa Davao? Davao. Padabaw siya ka. Yung jis dito. Wala. Wala ka na. Bag. Mag-follow ako niya. Puhi. Salamat. Nakakot. Lamas-lamasan.
Sikan. Ari sakay bugat man. Balikan sa mama guys. Mana mo? Mana? Ha? Mau sa pa mo? Ay, wa pa lang. Asa man? Ang pagkapot ng pagkampot ba na ang pagdalaw. Manin mo, ang IC. Asa sila. Apay na lang ni ang itong manok. Kung man namin pamalit guys, so mga uwi na enemy. Guys, nasisay-say kaya di man mo kuyog. So, siya ang bilin sa bata. Uy, kainit ba? Sino dito? Di magkagubanon? Ito katangki. Ay, uban ko'y. Maramong mga college. Nay, kamunggay. Alam kamunggay din daw, Nay. Ay, kamunggay. Yan guys, nagluto kong pansit. Pero kana humba ko na siya. Busy sila, busy. Ano dito ka ba to? Kana humba na siya guys. Sige na, sayaw na! Dili mo to, kato man tong sayaw ka diri, halik ka diri, kanang imo kay. Sabak ka diri. Karon ko sa ilang. Nakaluto na ta guys. So, nara ang cake. Happy birthday, Maon ay Amay. paborito nako, humba. Kana Hi, kang- Ate Lilin, Ate Mercy, Dams Otek, Ako. and Mother Earth. Hello, sis. Salamat sa Hindi na ako nakaluto. iring na yung kailangan ko, iring na yung. Angelica de, lamia sa humba, parisan o kamuti. O, nay kamuti, wa pa naluto. Yung lahira ng kamote guys, kay murag. Kuana, gigutom ng tanan. Gigutom ng tanan. The best jud ning humba ni Ate Otek. Walay cook day. Dali na mo. Anay, kuko. Iti butang pa. Ama siya ko siya may. Ade mga bata. Natulog sa. Lang yung humba ba? Ha? Sige na. Humba. Ayaw salip di sa nang pa sibog sa nang isa pa kasi ako na namoy magkuyop sa isa. Ang kaya atas na dili ang bangko ng alas sa. Di atas na ta. Pwede din natin gawa. Sakit. Dapat yung partner sa Sige na. Ama mga bata di. bawal Mother Earth sa humba kay Muslim ha. Peace Mother. Kaon na kaon. Yaji, pag dito di. Wala plato may umay. Kaon. Matagay sa to siya ko sa Sudan ma. Kabuti sa nama kay di siya kabut ma. Ipadaplin sa nang cake mao karon makaplastar na ilang plato ni ako. Mara ko. Kanon? Doy, ali na doy. Dapat sa lang cake. Doy, bata na. Dada. Aman ako bata. Doy. Karon na ako karon na ako karon. Si Mami ba? Guys. May patong kwando. Ano, sumas lang kita singko. Pwede si Liam. Ang tungitan ka, di ba? Kaon ta guys. Mura na yung bunga sa silit eh. Maura gyud na nakuha. Lami nga na halang dah. Lami kay kaon nga na halang dah. Ganun pa. Charit chayan Pero sumay yung gilabal. Ang tunalukot. Ling pala man kuling ni. Putod to.
Sila, ganito ko nakakaon, gani. Kaon ba guys? Lamig kaon kinamot. Siga, pala niya, eh. Siga pa na. Nana lang. Kaya. Gaga mo Koreana. Kapag sa ilang pang trabaho, nanlakaw na yun. Labindoy. Naglami ang pansit ba? Paghapit nila ni mama, wa man di siya niya. Nanay trekker na, manawaga pa ko, malangan na, magdugang na ko sila bayad strike. Pangaon. Dahil, trekker lang yan. Alam ka din? Ba, trekker lang. Goodbye, Philippines. Makaunti ba si Malin yan? Yung balik mo ba? Pagod daw magbalik ba? Pagod daw din. Dahil na ba nang dilig kain, hindi mo kay... Natataka rin na siya live. Kasi dili main. Ito naka-live ko Sila na yun siya. Kung naman ko ilod na na si Mabi. Mabi, ikulit niya ako Mabi. May gani na ilod si Mabi. Ayat na ko din din. Kapin ko kunin yun eh. Ang kusog dito, TTM. Ganun. Kung sa mama nga, 100 na pasti, kalukay na. Ala nga. Tinti nga. Na, di Ano? magkasal. Nandito sa as? Ha? Nga ma'am? Nay. Siyempre? Siyempre, teka din. Ito na mga tugi ko. Mesit yung ato muna. Merda. Ay, nanay mo cellphone na loko-loko. Wala lang ah. Ano yung kabat ko? Hi guys, ato na nihiwa ng cake kay manaman ang paniud to. Ato na nihiwaon, wala pa nito sa to guys. Eh, ato na ni pa kuani ba patilawan. Patilawan kung sila ni. Sila Mimi dito nagdadala dito sa kwarto dito. Kumuri. Yun, amay mo na. Agoy, nay. Taga-isa. Day ko na siya, nay. Nay, tanawa, nay. Dili kang kuana. Yan, nahiwa na, guys. Hmm? Ay, Tingog. tingog po guys. Tingog. Ato na nihiwaon guys. Shit. Tingog pod ko na siya, guys. Mayroon ko nung iyak, hindi ko nung yung harot. Nadaghan ko. Hindi siya palabi kaya basi ko nung manambok siya. Lami siya guys. Ilang ning kato na? Hmm. Natin ito lang. Hindi na ito mawasa. Ito ano nila sa kanya ng mga bata at tagayin. Marami na po na. Yan na. Ilaw. Kalapit ba? Ano? Hoy! Ano niya? Sorry ba? Nay, uy, ay siya ako na. Nabali, way icing. Puro man na icing tanan. Nay, dala ubos na yun, malilin daw, Nay. Kamiti yun. Dala ubos malilin ba? Pikas. Lain na na. Pagay, sige. Balik kasi mong pagmang kente. Mga bata na yan. Siliyang, te. Aman. Kalagad ko. Kaniyo. Ano pala, ano, may trabaho ka rin ba? Ako pa sa TG. Ano na sila. Alam, nakawagod. Ang pagkuhan. May tao na. Ah! Iyo, pilingon.
Tungol mo minyo. Tawagan mga bata! Minyo, og nay magpatig minyo. Hindi ha. Dalawang na din yung Ito rin. Isa lang ka slice. Nanay niyo mo? Sabi nila ba? Okay, kamamalilin po yung dalawang sa ubos. Alam ko ba kung malilimin? Sinakuha ni nay? Muna magipalit dito kagayan da. Kaling isa nang. Kaon na. Kung mga bata dito. Kanira kasi. Kaon.